Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Gidaog panoorin ni Vic ang ilang mga anak ni Wilma. Nanawa ko sa psito ug mo'y nagpaybaw nga gikuha ni Vic ang mga bata. Dito sa restaurant nga ilang ikanan, nakiksulti si Vic sa iyang mga anak. Wala ki mo kaon pag-ayo si kuya pa. Nung gamay rin kaon mo, Lindon, huwag ka ganahay sa order ko. Sorte, o kung siya gusto mo, anak. Akong gusto nga mo pauli ka na sa ato pa. Ug ayaw mo pag-away si mama. Pauli na pa, be. Lindon. Dugay ka na nga. Wamuli sa ato. Sigilak si mama pa. Nag-uol siya. Mao nga. Namatay lang noon among manghod. Kay sige mang kag-uol si mama. O, bitaw pa. Luoy kayo mong manghod nga pipi pa. Ug luoy sab kaayo si mama. Mga anak, ayaw din ko iskuti ang inyong inahan. Kamura, Lindon, gina nga kong tuyo. Kamura ang gusto ko makita. Ano ba? Dili di ka gustong makakita ni mama pa. Di pa mo magkasabot sa mga panghitabo ron. Namo sa inyong inahan. Ug ayaw kong pugsa ninyo nga makita siya. Nag-away yun day mo. Uli na lang pa. Luoy pa ya si mama. Ikaw na muna na, Gina, anak. Lindon, usman ko. Ayaw ninyo iskuti ang inyong inahan. Ngano lagi pa? Ngano nasuko man ka ni mama? Ikaw na, Lindon. Ayaw na pangutana pa. Pero gusto ka masayod, ang inyong inahan mo ay pangutana. Puutan pa ya si mama pa. Ikaw na mo, anak, ha? Di ko gustong mamati. Suti, lagi ko pa. Kung sinusukaan ni mo ni mama. Kay, inon ako siya. Sutihan ako siya. Gusto na lagi mo sa pagsigigisgot sa inyong inahan. Miadto ko sa inyo eskwelahan. Tungod ninyo. Tungod lang ninyo, mag-anak. Tungod ninyo, Lindon o Glina. Sorry, ha? Pero, dili ka mo ang akong gikasukan. Kimahal ko ka mong akong mga anak. Pa, Nitanaw ang upang customer, oh. Nidako manggod imong tingog pa. Nisuko ka. Miss, cheat na mo diri, be. Oh, sige. Pagpili ko sa'yo gusto ninyo, bisag usapan ito na ako. Complete naman akong things para sa school pa. Oh, ikaw, iho, Lindon. Sulti o kung sa'yo gusto mo. O saman gusto ka mga pantalon, t-shirt, rubber shoes, sulti. ipalitan naman ko ni mo pa. Wapaganin na ako magamit ang uban. Adto na lang ta na. Bitaw pa. Uli na lang ta. Basi gusto niyo snacks. Mga biscuits, chicheria, mag-grocerista. Nag-groceries naman si Aya kanina. Gamay ra to iyang da. Karnira o vegetables iyang da. Mga dilataang para inyo, mga anak. Corned beef, luncheon meat, o bisan unsa gusto ninyo. Hot dogs, bacon, unsa ma. Ang Pili lang pana noon. Unsa ko yan no? Sige naman lang tang itlog og noodles. Kaya wa na may money si mama. Bayad man sa tuition nato. Okay, gikan karon ako na mismo mobayad sa inyong tuition. Bueno, sa grocery store ta, aron palito na to ang inyong mga kinahanglanon. Sulti mo kung sa pa'y gusto ninyo, ha? Daganak ay nagkipalit nimo pa, oy. Puno na kaninang cart, oh. Niring imong cellphone pa. Si mama tingali na. Tupa ka pa. Si Mia. Excuse na, ha? Di alam mo.
Hello? Dili to si mamang ni tawag. Kinsa di ay kuya? Butlang. Kuya, unsa kay nasukan ni Papa kang mama no? Pangutanan ta ni Mama Glina. Niingon man si Papa nga adto ta mangutanan ni Mama. Naglipog kid ko. Unsay kiawayan nilang mama o papa. Inig uli ron nato kuya. Mangutan na tungtuhan ni mama ha. Ni ano si papa kuya. Nahuman na og tubag iyang cellphone. O saman, ano may laing kinanglanon, mga anak? Lidon, Glina. O gwa na, ihatod na mo. Di kinahanglan ako sa opisina. Manguli na mi. Ihatod mi si Glina. Di ako na lingkod, iho. Aron magsulti ta. Sige na. Sakay na. Glina, iha. Sakay na diha. Diha ka lang una, ha? Oh, kadit lang mga anak. Imo ni iho. Kung may kinanglanon ka, gamitan na. Ako ning 3,000. Oh, iyo. Para imo ra na. O lain siya bang ihatag ko sa manghod mo. Ihagli na. Imo niyo. Hala, 2,000 pa? Ako na? Oh, aron makapalit ka siya mong gusto. Thank you pa. Onya kang mama? Oh, kang Mama pa. Lindon, Glina. Kabura nga akong mga anak mo'y minungdanon. Okay? Ato na ta. Nga naman to si Vic. Nga akong gikasulti kanina sa pagtawag na ako. Marigdali sa pagpakikisulti. Nga naman ka. May pangutana pa unta ko niya, pero gi-off na yun. May problema ka siya. Ganina naman siyang milakaw. Wa magsulti ko na asa siya. Oh. Wa kay kalaputan siya mga anak ang iyang problema. Pero, kisultihan naman sad ko niya. O gidawat ko ang bahin sa mga bata. Misapot ko. Ay, mangutana na lang ko niya kung ni ano siya. Niya na ta. O ako na'y kanaog sa tong gikumpra para ninyo. Naog na Glina. Kuhaan ko ang kinumpra, iho. Dinilang mo, ha? Oops. May ko ginang gibukaton niya itong kinumpra na. Okay, kung ano sa'y gusto rin sudanon, palutuan lang si Yaya ninyo, ha? Sige na. Andun ako. Ako rin magkikita ninyo sa school. Nagdali ko, kids. Dili juga mo saka pa. Tawagan ako si mama pa o si yaya. Wa tingali sila kadung pag-abot na to. Nagdali ko. Maadto ko sa opisina. Bye, kids. I love you. Nilarga na si Papa, kuya. Dili na kita siya maulitan ni sa ato. Nasuko gina siya ni mama, no? Unaw saka Glina. O dadanang gaan lang. Sulti si Yaya ug Mama nga ni anata. Lain na ni Papa, uy. Walang ganin niya isa ka atong ta. Nibiya lang tayon. Sige na Glina. Sulti si Yaya ug Mama nga gihatod lang ta ni Papa. Niya si Vic. Babe!
Diin ka. May gipagkikitaan lang. Kinsa man? Kauban sa trabaho, sa branch office na mo. Nganong ganina lagi pagsulti na to sa phone. Murag pinug ka ng imong tingog. Murag may problema ka. Wala kay problema, Mia. Kay gisulti ko na nimo ang bahin sa mga bata. May gistoryahan lang misa kong kauban sa trabaho. Nadugay lagi ka. Giagdam ko na kagpangapin ni mama ganina. Nya, may balibad ka. Nagdali mo ko ganina. Aron mabtan ko pa nga akong kauban. Hinungdan nga nagdali ko. Yun na, may gipalit ko para nimo, babe. Nabilin sa auto na. Kuhaon ko, ha? Anya na lang na. Pag ilis na, tanas kwarto. Gusto ko mukha ng pizza, babe. Dala lang niya dito sa kwarto, ha? Okay, babe. Nalimot ko da nga, paborito man din mong pizza ni Higayuna sa kong pagsabak. Ikaw man din mo na nga, no? O pizza ra ba gyud? Muto ka rin yan ng pangat? Ampot lang, pero mo igiingon ni mama. Dahil nagsabak ko na siya nako. Ang iyang gipangaan, singkamas. Mao nga, puti ko no ko. Mura na nalang hinuon karon kay panahon sa trabaho, mainitan mang kyud. Neto na trabaho ko sa restaurant. Ako gisaligan ni Madam pangumpra. Bisag utong dako, mapugos kog lakaw. Pero maayo na lang gani nga, bisan og dili ko puti o pamanit. Naibog yapon ka na ako, babe. Di lagi kaibog ra, babe. Kundi mahal tagyog kayo ka. Ikaw na ang tanan alang na ko ni Higayuna. I love you, Mia. I love you too, babe. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!